everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Kabahin ka sa kasaysayan. Kabahin ka sa tumatapos ng kasaysayan sa tao nga nagpakabuhi. Aron ang sa mapasaylo ug ang tunglo mapapas. Ate Judia, do na kay importante kaayong papel nga wa pagyud nimo masabti. Ha? Mao kanay tinuod, Ate Judia. Inday, unsay po di may pasabot? Duha ka mga buhing kag ang naglaom sa imong panabang. Bitaw, maunay tinuod. Ang kag ni Eliakim, ang tag-iya sa lawas nga gisudlan karon sa pinasaylong sinilutan sa Tagalangit. Si Draco ba ang buti mo ipasabot? Oh, siya, Ate Judia. Inday, Duha silang naglaom nimo, ate. Og pareha sila nangandoy og kaluwasan. Inday, unsay mahitabo? Kung luwasan ko ang kahag ni Draco, maunsa man ang kahag ni Eliakim? Ayaw paghuna-una og pabor lang sa usa kanila, ate. Kaysa pagsudi Draco sa lawas ni Eliakim, duha na sila nag-antos. Og duha sad sila nagpangita og kaluwasan. Sige, hangtod sa sunod na panagkita. Mabalik ko, Ate Judia. Bye-bye! Inday Judia! Si Manang Rosaura man di ay. Manang Rosaura? Judia, Inday. Uy, niabot na di ay sila si Inday Brina o si Kalanon. Ha? Nga na nang tanah ka man anak manang. Wa pa man bitaw sila mauli si Eliakim o si Miss Brina? Iya kong gitutukan pag-ayo. Nga na maka ni siya. Kidding, Inday Judia. Ikaw ra bagay yung usatin, he? Ang bot kong pasabot diya sa sulod sa maong lawak. Ay, kuan mang good Inday. Murag bagugkog may nabati nga doon na kay gikasulti sa sulod. Ay, ambot og si Kinsa. Manang Rosaura. Ako rang usanang. O guwa man sa kagikasulti. Maobar di ay? Ay, pastilan. Kinilaging tiguang na tayo Inday Judia ay. Pasensya na gyud ka, ha? Ay, nasayop man tingali ko, Inday. Pero, murag na agyud lagi ko'y nabati, ay. Wa baya ni mo masirat igtarong ka ng pultahan ni Day. Nagkang aman. Unya kay dili man ako kinaiya nga mga blig diretso sa bisan asa mga pultahan aning bahay ni Inday Brina. Mo kadtong nanuktok gayud ako, agi og respeto ba? Kanang mulahos lamang og pangabli sa pultahan. Ay, wala mo ko nay batasan ba, Inday Judia? Wa man sa ko magdahom. Nga magpakita pa din ako ang misteryosong batang babae. Wa man sa ko mahibang daan. Nga mapakita pa dito na ako misteryosong si Inday. Magpakita pa ka to siya na ako balik. Inday? Niya ka pa ba? Inday?
Wa na tingali siya dinhi sa akong duol. Pabuton ko na lang siya. Nga siya gid mismo mo'y makikita nako. Ay, hala, oy. Murag ako mangyud katong nadunggaan nga doon na sige kasulti. Ay, hala, oy. Ay, tingalaw nga doon na lamang ay sige kasulti sa iyahang silpon. Hala, oy. Hay, nga no basad ay nga. Ako pa manggayod siyang gisukit-sukit. No, tingalig na kaingon gayod kadto si Inday Judia nga ang kahilabtanon ko na lamang gayod. Parehas gyud ta nga igo lamang nagtuman sa kamanduan sa ato makagahom. Parehas ta nga naay misyon, lolo. Apo ko, tinuod ka na. Huwag niyo panahon na karon. Ngani akita sa naghinapos nga bahin sa pagtuman sa maong gibuhaton. Si Ate Judia, ako na siyang gikasulti. Pero wa mahuman ang among panagsulti. Ipadayon ang pagpakigsulti mo kaniya. Kung mahimo, ipabati kaniya. Nga dako gayud siya og kabahin sa kasaysayan. Ha? Oo. Mao ka na po, kung mahimo. Dada siya sa dapit sa mga paghitabo sa kagahapon. Di nang hitabo ang maong kasaysayan. Dadon ako siya ngadto sa panahon sa karaang kultong Antikristo, lolo. Oo, Inday, apo. Dada si Judia sa panahon ni Samuel. Pasaksihan siya sa panahon nga nagkarelasyon sila si Samuel o ang iyang unang apuhan nga si Lejula. Oh, lolo, sa labing daling panahon, ako nang buhaton. Sige, kay sultihan ko ikaw. Doon nalagayod kayo ang gitagal nga panahon aron mahanggap na ni Dako ang hangin sa kagawasan. Lolo, makaayo ka alang ni Ate Judia kung atong pasaksihan niya ang maong mga talan-awon sa kasaysayan? Ang maong buhat, mo'y buhat ka niya buhing ideya, Inday. Apo, kulusay gibugaton sa iyahang papel sa kasaysayan ug sa kinabuhi karon sa ginganlan og Eliakim. Sige, salamat sa maayong mga ideya, lolo. Magtinabangay kita aron kababagan ng tanang babag ug kapakigbatukan ng hulga sa umabot nga pagtapos unya sa buhing kasaysayan. Oh, lolo, buhaton nato kutob gyud sa atong mahimo. Kung mapakyas ang pinasaylo ng kalag nga sinilutan nining maayong kahigayunan nga gihatag kaniya sa tagalangit. Magpabiling gihapong maglatagaw ng kalibutan ng iyang kalag. Ug padayon siyang mangita og matuod nga gugma nga mo'y maghatod kaniya sa pagkayab ngadto sa kapahulayang dayon ug ang mga pagantos ug mga kasakitan nga iyang sagubangon ng kalibutan nga magpadayon. Makaluluoy kaayo siya, lolo. Makaluluoy gayod uyamo busa buhaton na gayod ang tanan aron matapos na kining tanan sa lunsay ug hapsay nga pagtapos. Unya, lolo, si Ate Judia, usay mahitabo niya, usay dangatan sa ilang gugma. Human unya sa pagtakop na sa hingpit sa libro sa karaang kasaysayan. Wa payo sa kanatong nasayo, pero ang tanan gimutan ang daan sa tagalangit. Oo, ang iyang pagbuot pa di ay gihapon mao ang matuman, lolo. O Inday, apo, ang iyang pagbuot pagihapon mao gayud ang may tumay. Na sige, Inday Brina. Bye-bye. Ako na yung sultihan si Inday Judia bahin sa gitogo ni Inday Brina. Hay.
Sigurado kayod ako ay nga wala gayud nila pamasayri hangtod ning higayuna kung asa na si Seranito. Uy, hala, oy. Asa na ka siya? Ay, pastilan. Dali una nga rin, manang. Sud una. Ay, pastilan. Ayaw na lamang, day. Ay, Judia. Ay, gituktok ko ikaw ng ibuhag lawak. Aron kasultihan bahin sa gisulti sa ako ang agalon. Sa dihang nanawag sa telepono. Bag-uhay lamang gayod. Ha? Kaya nga naman dahil, manang. Asa pa man dahil sila si Miss Brenna? Ay, pastilan, Inday Judia. Padayon pa man silang nangita kang Seranito, Inday. Wala pa man nila mahibalo hangtod karon kung asa na intawan. Unya, maoy pulong no Inday Brenda nga mangaon na lamang kuno kita. Ay, ako, nahibalo ako, Inday Judia. Nga kita karon ang nag-uban og pangaon. Pero, nahibalo ko, nga si Kalanon ng imong gihuna-huna. Ay, ayaw na lang maghuna-huna si Kalanon, Inday, kay nangita ba to sila ni Seranito? Si Inday, ang misteryosang bata. Ni ara di siya sa sud sa bahay ni Miss Brenna. Ug naara siya nagparog. Madugang patingali siyang tuyo na ako. Inday Judia. Kining Inday. Siya lang may nahitabo ni mo, Inday, oy. Ha? Nga tutok ka manggugmayo des may lababo. Dili sa maayo. Nga ipakita mo sa laing tao ang naglimin kanimo nga tanghaga, Inday. Apo, Bitaw, mauto, ngawa na lang kumusungasong, lolo. maayo. Gusto ang ibuhat mo. Ngawa kagayod mo sungasong. Kinahanglan nga ibutang tagayod sa kasiguruan ang atong tagsa-tagsa ka mga binantayan, Inday. Apo. Oo, lolo. Sige na, balik na nga ito kang Judia. Kaya kusabi pa dayon kusab ang pagsunod-sunod kang Eliakim kung Draco. Oo, lolo. Ops! Ito na. May kilab lang ang laing espiritu nga iya sa kataro. Ang tigbantay o gabay sa usa ka piniling linalang. Nagipanagnang mga instrumento niya sa pagtapos sa nasugdang kasaysayan sa kanihe Supremaster sa kultong sungayan kun Antikristo. Ay, walay problema bahin ni Inday Judia. Ay, Inday Brenda, nakakaon na kami. Sige, Inday. Bye-bye. Hay, intawon sab. Tanang mga kailan ni Seranito nga nailhan sad ni Kalanon. Ilaha de intaong gisongko. Karon dayon, dadon ti ka sa imahinasyon sa karaang panahon. Ug ipakita ko nimo ang talan-awon sa diha nagkarelasyon sila si Samuel ug Lidjula, ang una natong lola. Inday. Sige na, di na ta maglangan, Ate Judia. Piyungan ang imong mga mata. Unya, gunit sa akong wa nga kamot, Ate Judia. Dili ta mag-usik og panahon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.